usa sa mga bisyo sa mga dakpayan na susama usab sa ubang mga dakpayan mao ang pagpatanto. Isaway kini ni San Antonio sa iyang mga pagwali apan pipila lang ang namati kaniya. Unya dihay namatay nga dato kaayo apan hapog og nga usurero o ilang gihangyo si San Antonio na mao ang maghatag sa bendisyon sa paglubong. Ipahibalo sa Ginoo si San Antonio na kining tawhana ang wala gidawat sa Ginoo tungod sa iyang pagka-usurero o kahapog. Alang sa iyang pag-ampo, ipili ni San Antonio ang pulong sa Ginoo kung asa ang imong kaptangan tuwa usab ang imong kasing-kasing. Sa iyang pagwali, iyang gigamit ang mga pulong sa Ginoo ngadto sa makisalapi. Namatay ang adunahan o gilubong sa impyerno. Base niining teksto, iyang gilarawan ang kahapog na nagapahimulos niadtong anak sa kalisod o kapitos. Iya usab gimakita na ang mga usurero dili lamang kaaway sa katawhan, apan kaaway usab sa ilang kaugalingong kalag. Kining tawhana sa iyang hinapos nawali nagkaroon inyong ilubong usa ka usurero. Tungod niya na ilubong siya sa impyerno, diin siya mag-antos hangtod sa hangtod. Nakulatan ang naa dito og daghang kanila ang napakita sa ilang wala pagtuyon sa gibuhat ni San Antonio. Apan sa dakong katingala, giingnan sila ni San Antonio at tuwa o tanawa sa inyong kagalingong mga mata, buksi ang iyang kahadihero, napuno sa iyang bahandi. Inyong makita ang kasing-kasing niing tawhana uban sa iyang mga bulawan. Kining mga pulonga nakahimo kagubot sa katawhan o anaa dito. Human sa wali, ipila kanila niadto sa balay sa namatyan ug ilang gihangyo ang paryente sa namatay na abrihan ang iyang kahadihero. Sa ilang dakong kakugang, ilang nakita ang kasing-kasing kainit pa uban sa kwarta sa usurero. Unya, wala pa yun natagbaw, didagan sila ngadto sa simbahan ug ilang gibuksan ang lungon ug ilang nakita mawala kini kasing-kasing. Sulundon sa kaputli. Adunay hinungdan ngano ang Christian art nagpunta og bulak nga liryo o lili sa larawan ug imahen ni San Antonio. Nagsimbolo kini nga si San Antonio sama sa liryo na nagtimaan sa kaputli